kaninyo. Managsak kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ikaw, o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingkod didto. Unya may alirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putlig kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang ilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kon bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay, pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Nakamatingkod tingali mo nga sa pagpaso nako sa gospel book, ako gyung patigbabaw labaw sa akong ulo, labaw sa akong kasing-kasing. Tungod kay sa milabayng Domingo, gisaulog nato ang Bible Month, Bible Week, ug ang theme sa Bible Week for this year, God's Word bring life to our hearts and to our homes. Ingon ni ana ka mahinungdanon gayod ang pulong sa Dios, mga igsoon. Kay lagi, matud pa, diha sa balaang kasulatan, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag pulo nga iyang madungog o labaw pa nga kiniiyag yung pagapuy-an diha sa iyang kinabuhi. Nalipay ko tungod kay kining atong sibya di ay sa TV Healing Mass. Wa na ko damha nga dihay mga pilgrims nga niadto sa Our Lady of Guadalupe Shrine sa Guadalupe. Tungod kay nibisita sila kay niapil sila sa fiesta sa senior o nihapit sila sa Our Lady of Guadalupe Parish. Nagtrabaho sila sa Saudi Arabia. Nahibong na lang ko nga sila di ay in town, wala may misa ug itugot ang misa dito sa maong dapit sa Saudi Arabia kay predominantly Moros man. Apan salamat, ningon sila nga kami padre nagnunot, nakasimba, nakaampo, nakadawat sa Ginoo pinaagi sa TV Healing Mass. Atong pakpaka ng mga madre, oy, sus kanindot di ay. No? So dili lang ang mga masakiton, ug ang atong mga igsoon nga binilanggo, kanunay silang nagnunot. BGNP, mga brothers and sisters sa dormitory sa mga babae diha sa City Jail. Akong greetings diha akong ipadangat kaninyo. Pabilin ta ha sa akong gitugo ninyo nga dili mo magpabilin mong malaumon. Kung inyong mahinumduman unsa toy acronym or pasabot sa BGNP, Balaang Jesus, maluluyon ug among paglaom. Dili lang sila nga naa sa prisuhan, kundi labi na gyud kamo nga naa karon nga gihigot mo sa inyong higdaanan tungod kay aduna moy sakit nga gihambin. Pabilin ta diha sa atong paglaom. Kay kun lagi atong iduyog ang atong kasakit sa Ginoo, makapamunga ni
ninyo nga nagantos gumikan sa inyong mga sakit o makapamunga usab kini sa mga tao nga gisangon duol diha kaninyo. So karong Domingo niining ikaupat nga Domingo sa kalendaryo sa simbahan, mga igsoon, dili na unta kinahanglan pa magwali ko kay kining pamahayag sa ebanghelyo usa na kini kawali. Diin kita isip mga Katoliko Kristiyanos ang mga kabulahanan nga maoy giasoy karon sa ebanghelyo, mga igsoon, nagpasabot kini nga kita isip mga Katoliko Kristiyanos mao ni siya'y atong tamdan yun nga angay natong puy-an nga paningkamutan matag adlaw isip ta Katoliko Kristiyanos, mga igsoon. Kay matod pa sa mga spiritual writers, the Beatitude is the Magna Carta of our Catholic Christian faith. This is the constitution of our Catholic faith, mga igsoon. Sa to pa, mao gini siya ang kasing-kasing, ang kinauyukan nga pagabatunan nga kinabuhi sa usa ka Katoliko Kristiyanos. Bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa Dios, mga igsoon, no? Sa may buti pasabot aning nganong man in taon padre nga ang kabus nga mabulahan nga nagilaid man taon nas kalisod ang kabus, naglisod og kaon, way kahimuan. Pero angay tang masayod ang gipasabot dinhi ni San Mateo, ang kakabus dili kakabus sa kabtangan kundi ang gipasabot ni San Mateo ug ang gipasabot sa atong Ginoo nga kitang tao magpabilin gayud kita nga musalig, musandig nga wa gid tay laing kapaingnan nga mag-agad ra kita kanunay sa kaluoy sa kaayo sa Ginoo. Mo nang wa gyoy panahon nga kita dili mo sangpit o dili kanunay nga muila. Kana bang pamahayag bas Ginoo nga ningon siya, kung naa ko, mahimo ninyo ang tanan, pero kung wa ko, wa sad kamoy mahimo. Pero unsa may panghunahuna sa kalibutan, mga igsoon? Sa kalibutan, para nila, dili kinahanglan ang Ginoo. Kay igo ra nako sa akong kaugalingong pagpaningkamot nga makabarog ko sa akong kaugalingon. Mo nay panghunahuna sa kalibutan. Unya kun mao nang batasana nga atong tamdan, mao nang malimot na ta og dili na nato tagdon nga isalikway nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili na siya sayop nga maningkamot ta, nga manikay-sikay ta alang sa atong kabuhian. Apan kay Katoliko Kristiyanos man ta, busa nagbaton gayud kita nga kita nag-agad ra gyud ta sa kaayo ug sa kaluoy sa Ginoo. Kana bang giingon sa mga spiritual writer, pray as if everything depends on you. Sige, pag-ampo gyud. Pray as if everything depends on God. No? Pag-ampo gyud, tamas ginhawa nga para nimo ang tanan nag-agad ra gyud sa kaayo, sa kaluoy, sa gugma sa Ginoo. Ug ang sumpay ana, work as if everything depends on you. So sato pa, alang kanako mga igsoon, ang rhythm of Christian life is this: we pray, we work. Anya, we pray and we work. Dili sad mahimo nga magsigil ang tag-ampo nga di ta mo trabaho. Kay si San Pablo nagkanayon, lihok tao aron tabangan ko ikaw, mga igsoon. So kining mga kabulahanan nga gipamahayag karon sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon, tagsa-tagsa niini kun ato ning tamdan pagkanindot nga diha sa atong kinabuhi, labaw sa tanan kun ang Catholic Bishops Conference of the Philippines di-declare sila nga atong atimanon ang mga kabus nga nagkanayon sila preferential option for the poor. Pero kining atong mga pagbasa rong Domingoha, para nako ang gipasabot ini God's preferential option
for the humble. Sa may buti pasabot, nga ang Ginoo siya mas mutagad, nga ang Ginoo siya mas tagdo niya. Labaw sa tanan, kung kita kanunay nga magpaubos sa atong kaugalingon. God's preferential option for the humble. Kay ang langit lagi, no? Dili lagi na para sa mga hambugiro. Ang langit gihimo gyud para sa mga mapaubsanon. Because when you are humble, unsa may characteristics sa mga tao nga mapaubsanon, mga igsoon? A humble person is this: their life is always centered on Christ, dili self-centered. No? Sa to pa, ang ilang kinabuhi, nakasintro gyud kanunay sa Ginoo. Kay mao kay nakasintro man kanunay ang ilang kinabuhi sa Ginoo, mao nang they are also teachable, mga igsoon. No? Dali rang katudluan ang mga tao nga mapaubsanon. Mao na ron ang gipasabot ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ipasigarbo ninyo, dili ang inyong tawhanon nga kaalam. Kung magpasigarbo manggali mo, ug maghinambugiro manggali mo, pagpasigarbo mo sa ngalan sa Ginoo, mga igsoon. Doon ako'y mga kaila ni adto nga usahay magistorya-istorya, sus, pagkahambugiro na balang gyud, ano man, ipanghambog yun nila nga, may kay silang mo inom, may kay silang manabako, no? Tanan, mga bisyo, mura ba, sama ni mura man ilang gipasigarbo ang daotang mga binuhatan, mga igsoon. So karon si San Pablo, iyatang gipahimangnuan, kung magpasiatab o magpasigarbo, ipasigarbo nato diha ang atong pagka-Katoliko Kristiyanos, mga igsoon. So, blessed are the pure of heart, no? Dinhi, na mahayag ron. Sila, kung putli o kasing-kasing, makakita sila sa Dios. O sila nga maluluyon, kaluyan sila sa Dios. Pertig yung bagaa, no? Sa Domingong, duha ka Domingong milabay, sus, perting bagaa, matod pa nila, mga 1.9 million ang nikuyog sa prosesyon. Sus, kadaghan na mga tao. Pero, samtang nagprosesyon, nalimot mo, wa mo malimot, mingon nita, kanamo maluoy kaunta nga kani. Mao na nga, inig-ingon unta nimo kanamo sa tupa Ginoo kaloy imi. Pero unsa may gingon dos Ginoo? Ang Senyor Santo Niño dinhiron sa Ebanghelyo. Bulahan sila kung maluluyon kay kaluyan sila sa Diyos. Be merciful and God will also be merciful to you. So hinaot po ang atong 1.9 million apil na ko adto nga igsoon, no? Kanamo maluyon ka. O sa hinaot pa unta nga kita magmaluluyon gayud kita kanunay. Kana bang giingon nila compassion ba, no? Compassion meaning di gyud kapugngan nga maluoy gyud ka, mukuot gyud ka sa imong bulsa, bisag wa kay kwarta. Kay dunay tao nga nagpakilimos unya gikumot ang imong dughan, ang imong pagkatao nga imong gibutang ang imong kaugalingon sa iyang sitwasyon. Mao nang mapugos gyud ka. Dili ingon nga pugos nga napugos ka nga nagbagol-gol ka kundi sa imong kaluoy kay imong gibutang ang sitwasyon sa tao nga imong gikaluyan, mao nang nihatag gyud ka, mga igsoon. Dili panghambog usahay kana maingon kana bito mo parking ko. Ya maingon sige. Ako gyud gitawng gisuwayan, no? Isiga taong mata nga igsuon sige sir. Ako nang suwayan be. Ako gitagaag 1,000 mga igsuon. Sus. No? Sus. Di gyud ma ang kalipay basta nga sige no? Nya ang kasagaran ni hataga na iso dos suwayan tanebe sa kalibo sus panting lipaya, mga igsoon. No? So, kung kita magmaluluyon sa ngalan sa Ginoo, wa lang ta ka matikod, pero
ang kalipay sa tao nga imong gitabangan, labaw pa usab nga ikaw nga nalipay pod ka. So mga igsoon, sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, ang mga kabulahanan nga gipamahayag sa Ginoo karon, hinaot pa unta nga inyong balikon sa pagbasa ng Ebanghelyo o hinuktoki pamalandongin ninyo tungod kay kini maoy tamdanan, the pathway to heaven, ang magdala, the roadmap to heaven, ang magdala kanato ug nga sa kanunay kon ato ning pagabatunan sa atong kinabuhi ang kabulahanan, sigurado gyud kang nagsubay sa hustong dalan dinhi sa yuta paingon sa langit. No one can satisfy the human heart except the one who created it. Way laing makatagbaw sa atong kinabuhi, sa atong panginahanglan, sa atong kasing-kasing. Kinsa man siya nga naghimo kanato. O kinsa may naghimo nato? Ang Ginoo. So, poor in spirit, kabus sa espiritu, tungod kay Ginoo, kung wa ko'y mahimo. Mao nang Ginoo, kada adlaw ni agyud ko nagsimba, nagdaig, nisalig, naglaom kanimo. Amen? Amen.